Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Mindanao. Ang gatong matatampo, nagtago sa nga Alura. Dakpa ko! Dakpare, ha? Dakpare, ay, ha? Dakpan! Dakpan lagi ka. Gusto na ninyo tuwa kahapon na. Ay, gitawag na sad kasi mong lolo Noah, oh. O ikaw, Alora, uli na dinisbay aron makailis ka na. Basa na sad kayo ng likod nimo. Ang ugma na sa ta, Alora. Noah! Lola? Pauli na din, he. Ayaw ko na sige pakigduwa ng anak sa atong saop na unsaman ka. Pasensya na ha, Ma'am Sylvia. Hoy kamo, ayaw pa sagdi nga mo dool ng inyong mga anak sa akong apo. Oh, naunsa man ka, ha? Insa may kontra nimo. Ayaw saon, kining atong saop, gipasagdan lang nga makigduwa ilang anak sa atong apo. Unsa may sayo, anak? Mga bata man, ha? Ilom, oy, utro kasab. Mo nang magsigig anhi po nimong apo, kay pasagdan raman nimo. Ogoy, ipalayo ng inyong anak sa akong apo, ha? Kung dili mo gustong mawagtangan mo og trabaho. Sige, Ma'am Sylvia. Nak, ayaw lang sa pagduol ni Noah, ha? Ang ano man, ma? Tingali unyag mawadaan may trabaho ni Papa nimo. Usa pa, kining atong gipuy-an. Gipapuyo rata dinhi sa lola og lolo ni Noah. Kay naa mi nagtrabaho nila. Tingaling mawad ang tag-apil og Pinoy-anan, nak. Sabta lang una, minak, ha? Palahi ilang una si Noah. Alora? Ayaw lang pagtuol ako. Ha? Nga naman? Basta, Gusto lang kong magbabay daan mo. ha? Asa day ka? Palargaon mo ko sa kong lola sa Cebu. Adto ko niya dito pa eskwelahon og tiwas. Naaman akong angkol dito. Iksuon sa kong mama. Unya, dili na ka mong balik tingi. Ubalik po pero murag dugay patingali oy. Amping din niya. Amping sa dito, Noah. Ayaw bi ako kalimti, ha? Ngano good. Ikaw ka nga kung unang amiga din no. Mo nang di tagyo ka kalimtan, Alora. Pila na kamuhin nga wala ko'y balita ni Noah. Kimingaw naman ko niya, uy. Kalimti na ng imo childhood sweetheart ay, uy. Pila na katuig, ha? Naan na siya sa Cebu. Katawa ka, gwapa tayo na imgan dito. Ay, daghan di chicks ang Cebu, day. Iyads, Gwapa man ka, pero kina na di ka sinuod, ha? Nga daghan sa gwapa dito sa Cebu. Ang ako lang, day ba, nga. Ayaw pa namin gawa tatong tawahan. Kaya masakit na lang niya ka.
dili man sa din nila mag-nursing. Uy, Alora, anak. Ikaw lang unay bantay sa bahay nila ni Ma'am Sylvia, kao. Huno nga lang una ng imong pagtuon diha. ha? Ano man ma? O sa manihitabo di ay? Giatake si Ma'am Sylvia. Dadon na mo sa ospital. O unsa ma? O sige sige ma, ako na li bahala. Pag-amping mo. Sylvia, nga nung nag-una-una ka man, ako untay hanggang mamatay yung una. Lo, ayaw pagsultig sama ana lo. Magunsa na lang ko, ade nga. Ako naman lang usa karon. Apo ko, mayo kay nauli ka. Wala si Lola ni Modo. Lala, ano mo ba ka makapaabot ako, Lala? Ni palayo na lang ko nila. Nakuha na rin kausapan ni Noah, uy. O gani sinanagad na ako, bisag tanaw na lang. Murag dili ko niya kaila. Nak, hatdi dito og maha sila si Noah og ang iyang lulukaw. Sige ma. Sa ano ba? Mo bakasyon ka dinig usa lang kabuan? Unya mo ba mubalik na sa ka dito, ha? Oh, Lolo? Maayong adlaw, lo. Ah, Ay, naigipahatag si mama nga mahalo para ninyo. Alora. Dali. Dayon. Salamat, lo. Dili lang ko magdugay, lo, kay napakoy buhaton sa amo, good. Igor ako naghatod aning maha. Unsa? Hoy, dili lang day mo magkinumustahay ni Noah? Pila ba yung katuig nga wa mo magkita? Ha? Kumusta, Alora? Sige, ha? Ibiyaan sa tamo. Mo ato sa kuskusina kay mukaon ko ining maha nga gihimo sa imong mamaday. Sige, lo. Kumusta? Okay naman ko. Ikaw, kumusta? Lahi naman kay sa akong tanaw. Okay ra pod. Mubakasyon ako sa kabuan din eh. Kung di ka busy, basig pwede unya ako nimong makuyugan sa mga nindot nga laaganan din eh. For sure, dagan ang nausab sa pila ka tuig nga nawa ko din eh. Sige. Ing na lang niya ko kung when mo feel nga malaag. Salamat. Sir Noah, maayo kay nasuroy ka din sa amo, sir. May tuyo ka, sir. Naa si Alora, te? Oo, naa. Ay, ulitaw naman kaayo ka, uy, sir. Kadiyot, sir, ha? Akong tawgon, ha? Ni Asinuwa. Alora, anak. Ni si Sir Noah. Ay, dali din kay higipangita ka. Hi. Hi. Ni alagi ka? Dili ka busy? Manglaag ta? Thank you sa pagkuyog na ko ron, ha? Uy, kaso, uy. Abi ni mo, Alora, gimingaway ako ni mo. Nana kayo uyab din eh? Wa, uy. Wa pa ko'y uyab, no? Wa pag yung ka makauyab, sukad-sukad? Wa. Ikaw di ay? Nakasuway pero dali ra kayo eh. Nagbuwag dahil mi.
Maudi ay. Ha? Maudi ang wagi ka makunahon nag-contact na ako. Kinalingaw na di kag maayo dito. Nasuko ka? O kinsa may dili masuko? Abay ba na ko ikalimtan ay? Alura, sorry. Nabisi lang yun ko. Na busy? Or nalingaw na kag maayo maong nawa na lang ko spasing? Ay. Sige na ay, mapauli na ko kay daghan pa kog buhaton. Alura, Nganong imo kong gigahos? iyog langas. Please, pasagdiyon akong buhaton ko nimo. Sorry gid kayo. Nga wa ko makakontak nimo. Pero saltihan kas tinuod. Way adlaw nga wa ko magunhaw na nimo. Ug sa ding nakita ti kag balik. Maunta ni gusto na kong unang buhaton gid nimo. Nga magkakusti ka. Noah, Alura ang tinuod sa bata pa ta. Naibog na ko nimo. Pero sa ding nakita ti kag balik ron nga dagko na ta. Nakaingon kong doon na gid ay ko'y pagbati para nimo. Mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Doon na ka ba say pagbati para nako? Noah. Ang tinuod. Mahal sa tika. Hinungdan nga wagit ko nang uyab din kinagpaabot ko si mong pagbalik. Alura. Alura. Noah. Ganahan ko siya kung nakita Rodua. Kaya murag nagkasinabot na gitmong alura o balik. Si Lola ramang gito ni mo mo'y kontra kayo sa una pa. Sakto ka, Lo. Anya, mabalik pagit ka sa Cebu? Bitaw po. Anhel na lang katiwas og skwela din, he? Kay ikaw naman unya mo'y mupadagan na ning atong negosyo. Tiguang narabak ko. Sige, Lo. Magsabot lang yan, Mi. May adlaw, sir. Naay nagita. Hi, Noah! Oh, Hi, thank God! Nakatultol na gining taon ko din eh. nagunsa ka din eh. Daan pagid lagi ko. Nagtuog gid kag joke ang akong gisulti no nga apason ti ka dinhi. Hi, Lo, musta? Who is she? Akong amiga. Biyaan ko usap mo, ha? Sige, ato na ko. Namakaktais yan ako. Nak, wa na kay gawas-gawas dinis ato. Pasagdi ko, ma. Naa si Noah sa gawas, nak. Ato ba nga lang una to kadiyot? Kanina rabi atong nagpaabot ni mo. Dili ko no siya mo pahawa kung dili ni mo siya ato bangon. Alora, salamat nga. Imo kong giatubang ron. Unsa may tuyo ni mo? Gusto lang kong mga sorry. Naibaw kong napasakitan ka. Pagod sa may labot ni mo kung nasakitan man ko or wa. Uya bago da ita? Dili ba? Matod mo, amiga ra ko ni mo? Alora, sorry. Nasulti ko lang to, aron di siya makapangilabot nimo.
Ug abi nimo gipapauli na nako siya. Ug dili na ko mobalik pa sa Cebu. Peace, pasaylo ako. Tinuod ka. Dili na ka mo balik dito. Mubalik ko dito kay Wa mo di kay klarong kikastorya. Alura, mubalik ko dito aron kuhaon ako akong mga records. Ug anhin ako mupadayon sa akong pag-eskwela. Sure ka, anak? Dili na nako kaya nga mawa na sa ganako. Mawa ka sa akong pananaw. Mamawi ko sa mga tuig nga wa ta kam kauban, Alura. Isaat ko kana. Mahal kay ti ka, Alura. Noah, mahal sa kayo, tika. Nalingkamot gid ko nga makahuman sa kong kurso nga nursing. Aron dili masawayan si Noah si ang mga kaila, nga namunit lang siyag anak sa usa sa ilang mga sao. Dili pa na nako kay syempre, dili malikayan nga moandar akong insecurities. Kay daghan og amiga si Noah nga mga decente pod og naikaya sa kinabuhi. Pero every now and then, gi-assure sa gyud ni Noah nako nga wa ko'y angay kabalakan. But at the same time, I strive hard sa gyud to feel good about myself. Karon, minyo na ni Noah og may 5 years old na nga anak. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN.